So for today's vlog of the video tonight, tomorrow is another day mga kapobre. Is na naori taro mga kuan. Mga floor rin. Tao dali siya. Kuya ng design no. Pinababag ba? Pinababag ng tirada. Ato ni gito yung babag kay haron na ang iyang wasa tiles kining iyang dinugtungan ba. Hindi na ito mabaho kuan, di ba? Ana ang tirada diha, ang isa yung kaniliking man eh. Luwag man kaayo niyo. Kasi may nagpaluwag ani ba? So ikalima na to ning butang ron, floor drain. Kuha na siya tulong ka CR o naikuha na rin sa babaw ni ang iduha ka drain niya na itong paslot kita itong gihasaan o sa Tagalog pagibaid sa Bisaya pagibaid o sa Tagalog gihasaan ito ba pinaslot niya yung tangag drain na kumani karong balik vlog na bisihan na ito busy ko sa trabaho gani. So ganiha day himo patagbuan ganiha. Barko-barko. O barko ba sundanan sa kuno basta kay nadia ang bang niya. So hipos ako man naman ore time check alas 11:20. Hipos oy. Aw hipos oy. Hipos oy. Palikon ta natin mag so pa nagpabitlan o kuan rugby boxing egg lampas rugby daot rugby no puson. O diba? Ano ta? Mao din niya itong gihimo kaniha o. Kani? Sudlan ng hakutanan o kuwan. Hakutanan siya o bus or graba. Ay! Poksi. Okay, what's up mga kapobre no? Kaman tagbulit ato nang bulit og bulkasil. Bulkasil sa tarong kay mahal kayo ang magsya. Mana to yung bulit to. Mauganan niya tataon. Saan no? Mao ni bulkasil. Oy mga idol no, bulkasil sa tarong. Kay murag napuntan ko sa rugby. Kung nang bulkasil ka niya, mahal magsya. So, suri-suri lang natin, no? What's alas 12 ba? Diba, Chef? Pusod lang, naka-push up bro. Anay? Kita pusod? Ay, ati, be, akong bidyuhan, be. Bidyuhan yun ako. Be? Ha? Basta maruwa gid. Aman. Kita ba? Oh, dito. Kita na niyang puso do. Lami kuno kayo. Sensor ito. Natolong kayakan na kanayo. Ari rin na dito. Kayakan na. Anong mahirap man? Kani sura, kamang-kamang dito, nanay daghang wire yatay. Mabira man ibira sa nang rigon. Pati ang bugas ta ko rosa, di mo na mabira. Kaya maliso, maliso na buang di ay. Ang naliso. Sus, animal. Ang maliso, oy. Kita. Ang maliso gyud. Pero di mabira na, birahon na nga itong ihog diha o.
Kasi ba kung amping-amping din ganina? Mike di. Oh, nari kaki oh. Bangag oh. Lusot ka dito. Di ay, tim sound ko ay. Ah, Dahan. dahan. Hay dawat. Kiring wan. Asa na ako dawaton? Dire? Oh. Eh. Andra, May paisip pasod sa raking ban. kamatay ipasuod pag di ay. Oh, isa ka po ba? I-slice ko dire. Okay. Utos na ko. Nipon pin banday ni no. Pag gusto mo ito ganag patimplag si Kwate diha oh. Nara dire. Pwede rin mo patimplag si Kwate dire. Masang kolora. Sa si Kwate oh. Sudugay pa man day kayong oras eh. 45 pa man. Labang sa dari wiring mga kapabre oh. Tusot-tusot is bangag rin mo mga buho ba. Pinukutay man eh. Grada. Oh, lisod na ko uton oh kay dagang kuan. San. Asa ta switch ni ban? Ay ikaw ba ikaw on diha Ay, asa ari po dire. Isa po babande. Isa po dile. Oh, asa si button switch? are. Okay na. Ah, masabod eh. Diri. Kita man. Ang switch sir, may akong problema dire sir. Asa ko butang? Na may suga ning kanhan? Switch pala asa. Na? So diha. Unde pa ay? Oh. May akong kuan karon kini ah. Dire. Ini kuas balde. Ego. Ini pwede sa hindi na ubos. Ini. Og diri lang luyo Bert kini. Diri oh. May nang ini kuan makita ra nila. Og diri di ay tubangan. Kaya basta kay boss asa ang switch. Ah? Ayan ang photo. Oh. Kailangan nga makita ito sa gayo. Lain sad. Dito lang sa tagod Bert. Ubos lang. Oh. Board man Mabani yun. yung placement. Marabanam sa niya placement. Dili ra masugaan. Aray sa tamang samok-samok sa pikas be. Mong kunoy. Kitang puso diha wa man lagi ito nawa naman. Kisa min ni daog. La. Tay. Oh. La. Sugam daog ka. Wa pa alas 5 eh. 54 pa sa 6 minutes pa. So hapit na alas 5 no. Oh, makpak na sila dito kay meeting sila ba. Muli na karon. Itong mga gamit tara. Mara na itong black no. May klaro ba?